Halo, mato mi og kahon. Magtimbang mi og baboy. Kay ihaw na mo og ma. Pohon. Ay, hanap man eh. Kuan sila og baboy, guys. May ihaw na mo niya. Aw ugma day. Mana sila manghihaway oh. Kaya si Junam, si ano, si Kuya, si Iding. Oh, that's all. Uy, nanay. Andam na sila mudakop sa baboy. Tay, magawas ang isa. Ah. Sako libre. Ha? Tengok sako. Agoy. Ayo na. Ayo na. Ko taklay. Kuwar ako. Ay, korekuha Junam. Nanang isabit Junams. Ya. Masa mau na mau pa din dapat na plane. Mugawas na ron. Puli-puli mugdadjong. Kaya rin ang ano man. Kaya po. Aha. Ito lang sako tayo sa lupa na rin kanon. Ito lang sako. Sige. Okay. Okay. Ay. Uy, dinoko. Dali na may ay naku, ito na sila. Blurred man, why?
Pila ka kilo na? Dali ah. Dali kita. Ha? Dali ding. 112. 112. Oh. Sige, andyan ang menu. Sige. Ngari-ngari babaw. Sige. Pangino. Bukat ari. Kami lagi takilid. Hindi. Pero please agad yun. Diyan lang. Ato sini plaster ni Dan. Yung takilid sige. Kita dito. Sige, sige. Okay ka din. Pila ni gani ah. Kuan man siya tanan. 22. Minus na tong ni platag. Kuno? 112. Oh, 22. 82. Pila man din ang kilo kana? Kanang crate ba? Pilang kilo? 22 way ko ah. 22 kuan sa 112 lagi. Ay dili di ay. 92. 92. Kay 112 man. Oh, 112 man. Ano si din eh? Ha? Ilang kilo ni? Kuan ni siya. 22 mong tanan. 22 di minus apel na to. 82. Di apel naman to. Da. 112 man. 112 man. 92. May binta ra gud kay kuan mag 22. Ay oh, ni benta di ay. Bright tan atong lima. Binta. 112. Ni benta di ay. Di 112 man. Nakuha ko dito. Minus na mag 22. Ni benta. Binta. Ano binta? Ni benta. Wala sa mo ito kay apel na tong 12 Oh, grade 20 ra gyud minus. Ni benta. Binta lagi. Kana go pa na pakan ano binta na. Ha? Ako na. Ni masigna na ros bayot. Tubig rin be. Nagamay ra bang gidang tubig. Katong uban nga bilig-bilig. Di na. Ihawon na mo ugma guys. Pagawas ba? Uban nga Pagawat as baboy. Iya, ina basta daghan sa sila. Gay daw pagawson ning baboy. Imo sa patalik kurong. Magdayong na sila. Kini sa gi plaster sa ning puto. Daro. Ay, tungtura na lang. Ay ni ra. Nice ka jo ani oh. Tubig off na to an. Diyan mo na inaagwan dito. Off na to tubig. Off na to na. Check sa ding. Ha? Check sa. Unsa? I-double check. Dili ga agas pa. Wa naman. Ha? Wa na. Babaw. Wala. Ah, Ubos wa na das ubos. Orang gipaw. muli na makigabi na. Samot pa rin. Isa unta kay lingin to kuan. Mga bay guys, sapit na alas 6. Baga limi. Ha? Baga ni. Tugbong pa jud mi ana oh. Tugbongon. Muli na mi. Bye mga kaang-ang. Ang-ang ilina ng batak. Ang-ang singer, ang-ang dancer. Kadto lagi og mabtan. Pag sure. Pag sure. Uslog rano, bugat na daw. Uslog rano, aso na. Pahito na magapon sa gari. Pugi ha. Taban no. Tutubunon ra ba? Tala ba? Ngano man tong silang jiri nga. Wa man lagi naglisod. Na may stop sir. Ha? Gilihiktan mo sa mo ari. Budos lagi. Oh. Take one, PC. Okay. Dapat lansang rana. Dili na putra kay ditudit siya. Kana kay langsar ra dapat. Gilansangan ra ba?
siya mo na. Ha? Ano mo bisa? Dili na sa ilaklak. Na, manto pa ikaw magbangan ding. Ding. Wala ari no be. Samot nagsiiyo, nagdadyo nga ni, wala nga. Kuha ng ano. Ay, yes. Subo na gumigawa ari oh. Hindi usap na. Ay sibuk sa debra may gamay. Nari kadaog is ano. Ito lang kami. Wala. Oh, ha, naami baligya daghang baboy ha nya. Napoy tig pasa na kani silang upat. Mura pod og naog mga baboy. Ingon mo pat dyan daan. Ugma pa manihawon. Ugma gani, abi nang ugma. Ani, Di kay tanawa oh. Uwan ni karon. Muan karon. mao. Ya og muan po kadlawon na. Ina. Ina gani ko. Sige. 1, 2, 3. Asawa ni pare. Wala jud ni us-us oh. Distansya mo. Pero makakalasan mo. Pero Video ra ko ani, ko natabang. Si kapoy nas ano? Sa mo taghanga ka na. Grabe ni nakabans kus ganja mo ni ba? Oding oh. Di man ko katawag. Ito wala na to. Asar ganing atros ka sa dag motoran. Okay. Go na. Subok-subok ari kami. Nako.